Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayawan ikaw, O Ginoo. Napuno sa Espiritu Santo ang iyang amahan nga si Zacarias og nanagna, daygo nato ang Ginoo ang Dios sa Israel, kay mianhi siya aron pagtabang sa iyang katawhan ug paghatag kanilag kagawasan. Gipaanhi niya kanato ang usa kagamhanang manluluwas nga kaliwat sa iyang sulugoon nga si David. Kini maoy iyang giingon kaniadto pinaagi sa iyang mga balaang propeta. Misaad siya sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaaway o gikan sa gahom ni adtong tanan nga nagdumot kanato. Miingon siya nga mupakita siyag kaluoy sa atong mga katigulangan ug mahinomdom sa balaang kasabutan. Misaad siya sa atong amahan nga si Abraham ug nanumpa nga iya kitang luwason gikan sa atong mga kaaway ug mitugot kanato nga mag-alagad kaniya sa walay kahadlok nga mahimong balaan ug matarong sa atubangan niya. Sa tibuok natong kinabuhi, ug ikaw, anak ko, tawgon ka nga propeta sa Dios nga labing halangdon, mag-una ka sa Ginoo aron pag-andam sa iyang dalan, sa pagpahibalo sa iyang katawhan nga maluwas sila, pinaagi sa pagpasaylo sa ilang mga sala. Kay ang atong Dios maluluyon og malumo, siya maoy mopadan-ag kanato sa banagbanag nga masanagon sa atong kaluwasan ug mobanwag gikan sa langit sa tanang nagpuyo sa mangitngit nga landong sa kamatayon, pag-agak sa atong mga lakang ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung mahinomduman si Zacarias, amahan ni San Juan nga magbubunyag, iyang gi-question ang anghel. Kadtong pag-ingon sa anghel nga magmabdos ang imong asawa, nya pari man ni siya, kaning pari may maning mo analyze, niingon dayon, di ko mutuo anang imong gisulti kay unsaon ako pagtuo nga tiguang naman mi kaayo. Karon na lang hinuon mamabdos nga tiguang na, kadtong batanon pa mi wala mamabdos. Kaya nagminyo ni sila, mga 20 anyos tingali, niya katong mga panahon na, mga 70 na kapin ilang edad. So mga 50 na katuig nga wa sila'y anak, niya karon pa mo ingong anghel, magmabdos ang imong asawa, wa siya mutuo. Naamang siya. Kaya ang nigawas sa iyang bakba, mauman ang pag-question, pag-analyze sa kabubuton sa Ginoo. Kamo, sa may gigamitan ninyo sa inyong bakba karon, pagdaig sa Ginoo o pag-question sa Ginoo? Kinsa dinhi ang nagsigig daig sa Ginoo tasang kamot? Maayo kay jutay ra. So kanang uban gasigi nag-analyze, gasigi question sa Ginoo, labi na inig-ingon sa Ginoo nga ibaligya ang tanan mong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. So good ay yung question. Di sana madaoy, di man sa tingali na mo ipasabot, ana. Kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas, naadayo daghang mingon adi sana oy, against mo na sa human right, good. No? Sige ka na be, lingi ay mong tupad.
ing na magsigi kag sugot o magsigi question sa Ginoo. Lingi ba? Kanang wa mo lingi, mga yawan o na gina. Sige, lingi wa mo lingi. Kanang giingon sa Ginoo, pasaylua lang og kapito ang nakasala nimo. Mo question dayon ta mag-abusar sad na. Uy, may sad nang atong patagmon. Mag-anad naman lang sad na. Kamong mga ginikanan, ayaw gyud palaguta ang inyong mga anak. Mauna na role. Uy, di na mahimo. Mas spoiled ang bata. Mas spoiled. Di ba? Uy. Bisan ganig mo ingon ta, bahinig jutay ang simbahan, pamalit mog slat. Magsige sa ingon, sige na lang na siya palit og slat. Uy, sige lang na slat. Kanas father ba, iyang kuan, slat ra gid na iya. Ana ba, questiono na to ba, analyson, kaysa mo ingon ta nga, dahigon ang Ginoo, ato ning sundon. Ana, mo na si Zacarias, pagkaamgo gyud niya, nga sayop tong iyang gibuhat, sugod sa paghatag og ngan sa bata, iya nagyong gisunod ang Ginoo. Niya pagsunod niya sa Ginoo, naayo dayon ang iyang sakit, katong iyang impediment sa pagtabi kay kuaman siya na amang, naayo dayon, nakasulti na siya. Ang iyang gisulti mauna nirong atong gibasa sa Ebanghelyo, pulos mga pagdaig sa Ginoo. Iya pagyong gipanagna nga ang iyang anak mag-una sa Ginoo aron andamon ang dalan sa Ginoo. Pasabot gisangyaw na ni Zacarias, dili na ta magsigig question sa Ginoo. Ato hinoong andamon ang iyang agianan, atong ikondisyon ang atong mga kanibang atong katawhan. Kamong mga ginikanan, sunda na ninyo ang inyong mga anak, sultihi nga ang ilang function sa kinabuhi mao ang pagsugot sa Ginoo, dili ang pagsupak-supak sa Ginoo. Kinsa man dinhing ginikanana nga nagsigig og sultis mga anak nga dong day sunda gyud ang Ginoo. Tasa kamot. Ade usa tinuod na, Brad, imo na mga anak diya. Adik nimo anak. Anak mo, ane? Lagi. Tinuod na iyang gisulti. Sige siyang sulti. Kana nga buutan kay na sila. Karong taod-taod, suwayg tamparos ng usana. Suwayg tamparos ba? Niya masuko gani, namakak ni siya. Kay ang gisulti gyud sa Ginoo, kung tamparoson imong pikas aping, ipatamparos ramang pikas. Kana dako-dako ra man naglawas tupad niya. Pakaliti karon iguman sumisa kanayon ipakita ang panag-inig sa unay sampala dayon. Nya mo taka mga panagpa diya sa awa tudlo ano? Ay lang nang sagpa kay mulago man ludi lang naong. Dai, ludi ang totoo ba? Ngana kay si Kristo iya ra man kunong gipatara ang iyang naong sa luwa og milarot sa iyang bungot. Bitaw kanindot usara ka ginikanan karon ining daghan kay mga taong nanambong ang mo claim nga ako gining gitudloan akong mga anak. Kay kasagaran natong itudlo o mga igsoon, ang atong gusto, iskwila giday, iskwila gidong. Wa man tay kwarta mga tutas pare, atong ingnon ang pare nga magpagasto ta. Ayaw, inyo, sobra na sa nang inyo. Ang itudlo, sunda ang Ginoo, dili kay mo iskwila. Nga naman, nag-ingon bagon ang Ginoo, pang-iskwila gid mo? Oy, niingon hinon ang Ginoo, kahadlokin ninyo ang Dios ug sunda siya kanunay. Nya kinahanglan pa din ang mo eskwela. Si Kristo wa pa eskwelahan ni Maria kay wa man sad sila ika-afford paggasto. Pero grabe ang kahadlok ni Kristo nga musupak sa iyang amahan. Ang tanan niyang gisulti o gibuhat kabubuton sa amahan. Wa to ka eskwela. Naidaghang naka-eskwela din mao'y nagpangulo anang abortion, mao'y nagpangulo anang mga pills, nagpangulo anang ligasyon, kanang kondom, kanang mga ayude, mao'y nagpangulo, mga tag-as na grado,
apil na ng euthanasia, mo'y na nagtudlo. Gipangpatay ang gustos Ginoo, nagtudlo anang pa-colors buhok, kis-kis anang kilay, paputi anang naong, para sa mga lagom ug naong, nya kadto sa mga putig naong, paitumon sa tudluan sa na nila. Ang pagsupak-supak sa kabubutos Ginoo. Nga naman, igo ramang gipa-eskwela sa atong academic nga mga curriculum, wa man tudloi sa moralidad o sa spirituality nga gipuy-an ni Kristo, gipuy-an ni San Jose, gipuy-an ni Maria. Mura mag-proud kay mga ginikanan nga ni graduate o valedictorian, summa cum laude, top notcher sa board, pero gasigig premarital sex, gasigi og puyo-puyo, na nagbuwag na, nag-divorce, na nga broken families. Kay di ka maong mo antos. Di ka maong mupasaylo, di ka maong magpakamatay para sa iyang isig katao. Lingi ay mong tupad. Nya ingna siya, sugod karon, antoson tika. Sige, ingna, sige na. Tanaw na to kaya ba? Sige, ingna. Sugod karon, antoson tika. Kuwang tani? Mao nang kuwang kitas pag-antos nga ang dunay mga sakyanan dili mo parking dihas karsada, mo antos og himo og parkingan nga layo sa karsada. Di ta ka maong mo antos nga atong mga balay labi na mga tindahan ipalayo sa kilid sa karsada aron ang mamalit dili matapsingan sa mga habal-habal. Di ta ka maong muantos nga kanang washing anang sakyanan, anang mga motor, dili ibutang daplin sa karsada, nga basa kayo ang daan, mapiksan pa ng muagi, peligro pang maslide ang magdaan ng ilang mga motor. Di ta ka maong muantos, ana. Di ta ka maong muantos nga muhatag og maayong agianan sa atong silingan, kuralon gyud nato para dako ang atong nataran sa atong balay, bahala nagtakilid na diyang niagis imong kiliran. Di ta ka muantos para sa atong isig katao, ang Ginoo ni anhi aron mag-antos para nato. Da. Hilom lagi mo. Di man kay mo kamaong muantos, mulinya anang lugaw, mo saliut-ot yun, hangtod mga yabo na lang ng lugaw diha. Usik lang noon, nya dera ba mo gyaw-yaw, wa ko kakaos lugaw, giyabo man. Nga naman, gidamagan man. Nga di pag yun ka maong muantos, nga napay naglinya, ayaw tagurhaag kuha. Tinagutlo, tinagurha. Hurot noon. Aday, wasag ko, antosong ko na nato, God. Para gahapon, wa ko katilaw sa lugaw. Sikong suroy-suroy, wa nagilugaw na kung ano man eh. Bitaw ay, wa ko mamuiboy ha. Pero daghan kayong ni antos og palit og slot. Bitaw? Ang atong halin sa atong dopes as of yesterday niabot nag 15,510 ka slots. Oh, pakpak. Sa ato sang ikhak, kaning edad ko halad alang sa kabos, nahalina na tag 13,085 slots. Oh, pakpak. Pamati na ko ani, Kotob 31, December 31, murag mahurot gining 6,950 na lang ka slot, no? Tag 100 raman ni per slot. Basin pa deg, mahurot na ni. Kay daghang mo antos. Nya, ika 26, karong Lunes, mo distribute na ta sa mga bugas, og mga noodles og sardinas nga atong ihatag sa atong mga kabos nga mga kaigsuonan. Mga 3,000 kapamilya ang atong hatagan. So, salamat kaayo ninyong ni antos. Kamong way antos-antos, peligro mong maimperno. Sige, lingiyay mong tupad. Apil ng bata, yung nakapalit na ka og slot. Ayaw yung tapusan ng tuiga nga di ka kapalit. Ako touch kay kustanan na ako'y gimisahan karon nga mag-Christmas party. Daghan na mabutan ni akong tingog nga murag ni unload kay nanang street gid ba kay mag-Christmas party. Nalipay ko kay nakasabot na gid sila sa akong kasing-kasing.
bahalag way stipend basta naalay slot. No na mag-alain sila, pader, imo ning stipend, kani pader, amo ning gikolekta para sa slot. Nako, oy, malangit na mong tanan. Pwede na mo mga matay. Ito, kanang nalipay ko ba? Ingon ana, kaysa kanang muralagwa ba? Katawanan mo kay takaron kay na way kwarta. Nawa ha? Way kwarta. Unya, kusog kayo mo patad anang swertres. Way kwarta. Unya, kusog kay mo adtos tarian. Kung ang sibot mo isuroy, way kwarta. Pero kana gani mo isinggit ang ujis, gisti, ujis, ipanglabay lang ang hasta gani tag 1,000. Dinhi, pulos mga lata ang ibutang. Ang mga tuskig, to as parlor, to as malls, to as at tarian. Usahay ko kanang 500, kumuton, ilabay nga to sa roydahan, adto in town muhuyatid ang kwarta sa roydahan. Kaya kanang kwarta, gimo nang kumuton, kanang bago, muhuyatid ba na, mubalik pa nag-ana. Dinhi, sus, bisag imo pang bitbiton, digin muhuyatid, piloy, yan. Baho pag yung kayo. Huwag mo yung mga batasan. Ang kanang mga kuan ba, ang Ginoo ba yan naghatag nato tanan, matod pa ni propeta, matod man ni Zacarias ba, iyang gideklarar ang Ginoo mo'y naghatag kanato sa tanan, gikan sa laing kaliwatan, ngadto sa sunod nga kaliwatan, siya'y nag-atima nato. Mao man bitaw sa unang pagbasa, niingon si David, gusto na kong himuag templo ang Ginoo, kay ako nagpuyo nining nindot kaing palasyo, ang Ginoo na aras tolda, ni pahinomdom ang Ginoo, David hinomdomi, kinsay gahimo nimong hari, ako mo'y gahimo nimong hari, ako ang tibuok kalibutan, nya ikay magplano para nako, ang akong gusto, sunda ang akong plano, dili ang imong plano. Muna, sa pagdaa sa inyong mga anak, kamong magyang ginikanan, pamalandongi yung unsay planos Ginoo. Pamalandongi, ayaw i-impose ang inyong plano. Hangtod na lang noon, nga purti na niyong isuga, purti na niyong istriktuha, hangtod ma-tortured na lang na emotionally o psychologically ang inyong mga anak tungod kay inyo yung ipatuman ang inyong plano. Please, reflect. Ang planos Ginoo mo'y sundan. Gikan sa pagmabdos, hangtod sa paghatag og ngan, hangtod sa pagpalambo sa inyong mga anak. Kamuno, kamoy nagbuot, kanus amamabdos. Niyag masipyat, i-abort. Hastilan. Arugante kay tastanan, no? Kamo say gabuot, kanus amang anak, o makaanak nagduha, ipaputol na ng palupyan tiyog. Krabihan ninyo, no? Kamoy nagbuot, kanus amang anak, niya gyud o ganahan gyud kanunay, hala saluban anang kondom, suksukan anang ayudi. Krabihan ninyo, no? Mao nay kabubutos Ginoo. Usahay maka-apil biya mi anak. Kana bang inyong pagkamasinupakon matakda na lang mi? Ana, una magkuyog ta sa kasakit ug sa kalipay. Sige driha, sige driha. Ana dayon. No. Hangtod magdupa-dupa na lang no mi para nis gatas, para nis diaper, para nis sa tuition fee. Ug gamay ray kuha, masaputon dayon. Luoy kay ta, mga guba ang atong relasyon, mga guba ang atong mga emotions kung di na ta mosunod sa Ginoo. Mao na si Maria, nagsunod sa Ginoo, nanganak og manluluwas. Si Zacarias, misunod na sa Ginoo, nanganak og propeta nga labing halangdon nga mao si San Juan Bautista. Nindota, no? Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Sa ari siya, inasugod karon, musunod na gyud ko nimo. Sige na. Inasugod karon, musunod na gyud ko nimo. Pasabot, ang Ginoo makita na nimo anang imong tupad. Nya sunda siya. Kay matod pa ni Kristo, unsay inyong buhaton sa inyong isig katao, labi na gyud labing ubos, mo nay inyong gibuhat ngari kanako. Ana ha? Sige, manindog na ta mga buotan.